Adunay 89 ka barangay health workers sa lungsod sa Siayan. May paabot silang pagpasalamat ngadto ni Governor Roberto Uy sa 3,600 nga honorarium nga ilang nadawat. Dawato nato si Lori V. Cabilin sa dugang detalye. Mapasalamaton ang 89 ka mga barangay health workers kon BHW sa lungsod sa Siayan sa ilang nadawat nga 3,600 nga honorarium gikan sa kagamhanang probinsyal kaniadtong Marso 18 ning tuiga didto sa Siayan Training Center pinaagi ni Ms. Marsh Kenneth Dagtin sa Provincial Treasurer's Office. Si Julieta Gilisan, BHW sa Barangay Litulet, ang mipadayag sa iyang kalipay o pagpasalamat sa probinsya pinanguluhan ni Governor Roberto Uy sa pagbabati niini og pag-ila sa sakripisyo nilang mga BHWs. Sumala niya nga sila matinud-anon gayud sa ilang pagserbisyo, bisan pa man voluntaryo lamang ang ilang paghatag niini. Ma'am, sir, thank you sa imong paghatag nga mga idol nga magkanunay ni kami nga mga BHW sa lungsod sa Siayan. Matinud-anon kami sa mga trabaho, ma'am, sa voluntaryo kami. Dugang isaysay niya nga bisan sa ilang nagiang mga kalisod sa ilang pagserbisyo isip BHWs, mapasalamaton usab sila nga nakatabang sa ilang pamilya ug sa tibuok komunidad. Ma'am, dapat kayo may mga ating kalisod, pero amo yung antong tungod kay voluntary niyo. Salamat po kayo nga kami mo nahimong BHW sa mga barangay, kay daghan may nakakunan, labi na sa mga seminars, nga nakatabang ko sa among paninyo, dili lang sa among mga komunidad, sa among mga tagibarangay. Sa mensahe ni Mr. Jose Alfonso Joey Bernad, Executive Assistant 4, iyang gipaabot ang pagsaludo ug pagtahod ni Governor Uy sa mga BHWs kinsa nagtrabaho nga walay gidahom nga dakong ganti sa ilang pagserbisyo. Ito natin itugod namin sa amin para kaninyo. Ako pero siya nga ina sila nga napiling ko kayo nila, saludo ko kanila tungod kay nagtatrabaho sila sa walay pagkwinta, no? Pagita o sweldo. Kani ako ang isa kani ako ang ihatag gamay na tayo sa sakripisyo na ihatag sa mga BHW ngadto sa katawhan sa kabarangay. Ngayon siya nga ang BHW gani ang muhatag pa kung unsay kulang sa mga lakay, kung unsay kulang sa nagsakit dito sa mga barangay. Samtang gipamahayag pud ni Mayor Jose Cor Hipolongka nga siya nalipay sa maong pahalipay nga gihatag sa probinsya alang sa mga BHW sa Siayan tungod kay siya nasayod nga dili lalim ang ilang pagsakripisyo. Ang provincial governor, Santa niya, si Siruna, yung mga kubanan, kanihatag yun o ayuda sa mga BHW. Kini BHW, nagmay na ignoran yun, pero daghan og trabaho. O na utog sa mahimo, kung sige support mo sa BHW, amo din mong tabangan, no? Kay usas ato ipaigting ang programa mo ang health nato nga aspekto. So wala mo, ambot lang kaha, kaya makalalito na nila ang pagtrabaho sa health programs kada barangay. Sa laing bahin atong usab sa maong adlaw, si 78 kaparisan ang dungan nga gikasal sa Kasalan ng Bayan nga programa sa lokal nga kagamhanan sa Siayan, diin gipahigayon dito sa Siayan Sports Complex. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong probinsya, please like and follow our Facebook page, Provincial Information Center Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Ug mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong reaksyon ug opinyon. Kini si Sheriza Haralves sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.